Kamusta kamo mga pinalangga namon nga mga tagpalamati? Maayong adlaw sa inyo tanan. Padayuno nato ng kasugpon sang kasaysayan ni Sir John Gilbert sa Bacolod City nga aton gintiguluhan. From test to testimony, diri sa aton palatuntunan. Dubu-dubu! Ito, napa si Arja. Was-was kaon yun, was-was kaon. Samtang, ato pa sa sulod dyan si Ar. Nasigon ko man ang papanulod nga pwede ko yung masulod sa bulsa ko. Arang kurbi po. Pak! Doa ang kabilog na nabulahog sa bulsa. Abo, harap ka ng biskit oh. Ay, ya! Pak! Apaw! Oops, ano na siya. May ngagaw ko pungko kung magpawala na yun. Kalma lang dyan, kalma. Ay. Naubos naman ang dali ko sa classmate ko nga kalanon ba. Hindi naman yapon man. Gusto! Dito naman ko mapaamulya lapit sa Chinese temple ah. May balay tumigo ko mo. Kadto ko to ah. Kagsamtang nagalakad. Mamimorize ako daan sang inug-alibay ko sa iya. Hala. Ote, busog na Meg? Stantingin, Meg. Damo kay salamat, Meg ah. Okay lang ah. Iho, dali anay gabi. Mapabulag ako sa imo sining alambre nga kabitan ko sang akon nga hanging plants. Ah, Meg, tawag ko anay ni Mami ha. Oo, Meg. Katuyan na ya. Di na nyo si Arman. Personal necessity lang ah. Ate sige. Liko lang di Migo. Makita mo lang na da. Oo, dra. Nan, ikaw na da yung bahala. Kay katuan ko anay si Mami. Oh, sige. Ayos Okay. na. Oh, ayos na. Ayos na. Sa sikat naman dito. At last, makauba na gid man ko sa akong sapatos. Kaga mahabunan ko na akong tiil nga ginakanggrina. Bisan ako daw. Hindi ko kabatas maghaklo sa baho sa akong tiil ba? Sobra pa sa patay nilaga. Ubahon ko sang inanay nga akong medyas kahit nagapilit ang panit sang akong kanggrinaw. Abe. Agay! Iyo di pungkar. Agay kasakit. Pero agwantahon ta kaya? Ari ko ginay. Nan. Nauba ka man gali. Sa pagkalain sa baho. Di nang habon man. Ay, ari gali oh. Habunan ko na akong tiil sa mayo. Kaga, mauba na lang ko dayon sa akong nga bayo. Kaga, laban na. Tapos, maligo na lang ko di dayon. Pagkatapos, pugaan ko sang tudong akong bayo kag brief. Amo manigyapon ang medyas ko. Kaga magpawala gwa. Kung ano naman ang mga pagkaon nga madali ti pangkuhaon ko naman eh. Kita ko to dan kay na nga may pila ka mga itlog mo. Ti ipanulog to sa bulsa ko ya. May rehearsal ta karon? Amo matuod, Meg. Mayara, guro mga until 6 lang ah. Mayo man akay ti. May kaduan pa kami nga daan karon sa family ko eh. Kugani ya, may kaduan man. Mangita po yung klawaton karon para may kanon naman ko tapos rehearsal. Meg, Yes? no offense lang ha. Daw lagay ni Sao. Ha? Oo man. Dupermi lang bala mo sinang bayo mo. Ko na be, wala ko ka pulis balay blaw. Di mo na nga, wala ko kilis-ilis eh. Pero nakubayad namon sa amon play. May ngagaw ko kadto sa accounting office ah. Mabayad ko to sa tuition ko. Hi, miss. Yes, Jan. Ay, kapugi gid siya. Data ka ron eh. Sigurado ka? Mula na galing kwarta ko. Bayad ko pa ng tuition ko. Uy, gani. Delayed gid kaayo sa bayaran na di oh. Pwede imo lang anay karon. No probs. Dali di bayad mo. Kaya ako na nang bahala karon. Yes! Thank you. Doble panyapon ko karon ba? Babayi dala panyapon. Daw sila piya si Jan ba? Daw sila piya si Jan na gwapo. Ay, bong! Hi, Jan! Baka pag ang isaw. Daw maano man ni siya daan sa akon. Hindi ta ka na'y pagsapakon, ha? Wala pa di matapos ang transaksyon ko. Ugaling ka na lang, aragay nurse. Pila ka sa gunson nga babae ba? Pagkaon naman pangitaon ko. Kadto naman ko to sa isa ko kamigo. Basi pa man lang makatuklo naman ko to sang tululokloon. Katlikatan ko sang migo ko.
Ba, ang itlog sa babaw lamisa. Dasig lang ni mo. Bukon ko lang ni kag turos ng blak itlog, ate. Piho na. Mangayo ko din tubig sa ref nila kaga imnon. Busog na ko na dayon. Kag kung may unod na ang ref nila, ti, pwede naman panulot sa bulsa eh. Dali naman eh. Diyan pa. Bongga birthday sang father mo, Meg ba? Oh, Meg. Kaon lang damig ah. Damo pagkaon. Di mo guyaw-ya. Laka to bala. Kay punon ko niya ako nitib-nitib na sling bag sa mga pagkaon niyo ah. Ayun po. Banat dyan na. Grabe ba? 19 months man ko subungan nag-star sa kalye ba? Buhi man ko ba? Pero, kumusta ni ayan si mama kagang manghod ko sa balay man? Gusto ko gitani sila makita mo. Galing. Ato ditong cruel ko nga tiyo. Di, bisan anon ko kakadulaan mo ko sang ganang magpakita to. Mayo man kay bisan paano. May nagapa-star man sa akon ng mga amigo ko sila. Galing, ina lang. Lawig 2 weeks. Balik naman ko liwat sa terminal eh. Di gani, funeral homes. Hindi gani, sa hospital. Kaya siyempre, dire. Ay, ako, Diyos ko, ang bata ko! Hindi. Ko, John! Si mama, ina! Ari siya! Nagkita niya ako! Oh, John! Oh, Diyos ko, anak! Anak! Kung sa di na ako nakalampo sa pagpangita sa imo! Anak, kamusta ka na? Anak, kamusta ka na? Kamusta ka na? okay lang, ma. Ari, buhay na. Puli ka sa balay, nak! Madamo dito sa pagkaon. Nakaiba na ako nga sa itsura mo. Hindi ka magkakaon sang naandan mo sa aton. Dali ka, sakay sa salakyan tama, pauli na kita. Gusto ko kita ni magpauli, ma. Galing. Si Tito Boy, ah. Patuto siya? Oo, pauli lang sa balay, anak. Kaya di na siya pareho sa pagkilala mo. Nagbago na siya. Todd? Basi lahog lang na, ha? Pagpauli ko to, di naman hamak ang magyan ko to sa iya. Basta pauli ka, ha? Ginapasalig ko sa imo. Wala sang may matabo dito sa imo. Dali ka, anak, dali ka. Ma? Oh. Ma? Nakadamo sa mga salakyan sa aton, now. May ano? Mga salakyan ina sa mga kaupod namon sa marriage encounter. Kagda ko ang pasalamat ko sini sa ila. Kay paagi sa ila, nahimasmasan si Tito mo, boy. Ay, dali ka. Manaog kita sa salakyan, anak. Basta masunod lang ko din sa akong kwarto, ma. Oo. Ikaw ang mahibalaw. Mauna ko sulod sa imo, ma, ha? Madritso ko to din sa kwarto ko. Ilaw man ko sa akong kwarto, ba? Ba? Ang stifather ko. Ara siya. Pinatupaan niya lang ko ni karon. Hindi ko yung magduduhas pagbato sa iya. Mapawala ko, madritso ko. 19 months. Sa sulod sang 19 months nga kinakidlawan ko ning ako nga kwarto. John. Bay! Nga nagsulod kilis kwarto kaya? Anong tuyo mo? Ha? Nagkita ay sa liwat ang mag-stepfather sa sulod sang malawig nga tinion. Ano ay hanang matabo sa tion nga to? Mga pinalangga namon nga mga tag palamati. Sundan ninyo ang kasugpon sang kasaysayan ni John Gilbert Arceo nga aton gintiguluhan. From test to testimony, diri sa aton palatuntunan. Dabu-dabu, ginadulot sa inyo sang RMN Drama Center.